Ang atong unang pagbasa naghisgot sa gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga nagsunod kaniya. Hastagod ang ilang anino makaayo og masakiton. Lingi ay mong tupad. Inakanang naong nimo makaayo nagmasakiton. Di man gina anino, naong naman gina nimo. Moingon ang tao, imong tupad mo samot ang sakit na to anang naong nimo eh. Pero tanawa ang mga nagsunod ni Jesus, sila si San Pedro, anino lang, anino. Makaayo nagmasakiton. Makaayo sa ilang mga gibati. Pagkagrabiha gidi ay sa Ginoo kung atong sundon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may giingon? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Kung mosunod tas Ginoo, mga igsuon, dali kayong mausab ang atong mga bati nga kahimtang. Mo na kanang naabitay magpatambag nako, unahon gid nako dayon pagsiguro nagsunod ba siya sa Ginoo o layo sa Ginoo. Kay lisod kay magsigitag tambag og tao nga nag-antos unya layo sa Ginoo. Maglisod kita. Bisag kung saon pa na nimog tambag nga, lang, inayanaya lang na, ayuha lang na, paningkamot lang. Kung di gyud siya suod sa Ginoo, maglisod gyud na. Ngilingay mong tupad, nasad. Ang di mo lingi, suod sa yawa. Ingna ko no be, ingna. Suod mo ni Lord, ingna. Ingna, suod mo ni Lord. Sa ato rong mga, ako lang gining i-insert kanunay no, kay dool na malang eleksyon. Sa ato rong mga kandidato kanang nanagan pagka senador, ngari na gyud sa konsehal sa lungsod, kinsa Manila kaha ang suod sa Ginoo? Kana gyud una natong tan-awon, kay kun mo kapili gay ta na mga suod sa yawa, alaot yung atong nasod. Sa Team Marcos og Team Duterte, kinsa man nila'y murag tan-aw na nimo suod-suod sa Ginoo? Ayaw lagi mo pagtingog, kanang walay tingogay. Kaning ako kamo no, bisag kung saog sulti mo tingog yun. Wa man ta dinhi mangumpanya, guide lang ni ba? Ang ako guide lang. Kana pamalandong eh. Aw na na maday mo itubag. Sige, kana. Ang uban sa bingon, oh, Team Marcos ako, pader. Ang usa sa Team Duterte, imo na. Sige, diha. Basta suod las Ginoo, para nimo suod nis Ginoo. Kana butare. Nya, kinsa man ning mga suod sa Ginoo? Tan-aw natong kinabuhi sa mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi? Una, di gyud sila hangol og kwarta. Ang ila pangalagad, nagtuyok-tuyok sila sa kalibutan aron mga lagad, dili aron mangwarta. Kinsa may kusog mga lagad, Team Marcos o Team Duterte? Kana. So suod sa Ginoo, kusog mo alagad. Ikaduha, musugot lang sila presohon. Musugot rag presohon. Kinsa may musugot presohon, ang Team Marcos o Team Duterte? Kana. Mo na'y butari, butari. Kinsa may kusog mo papriso, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw nagbutari. Bitaw. Mapriso tang tanan. Mabilanggo ta, dili lang sa sala, apil na ginang rihas. Kay hilig man sila mo papriso, ayaw na nagbutari. Kana rasay kani manggong mga naglingkod sa atong gobyerno, apil na sad ming naglingkod sa simbahan, mga unsa man mi, mga empleados katawhan, mga sulugoon sa katawhan. Di na to ma-imagine ang empleyado kusog kaayong mo papriso, kusog mo daog-daog sa iyang employer. Ana, masipya ta ana sa termino pang naandan karon natong mabati, budol na. Kinsa may kusog mo budol, Team Marcos o Team Duterte? Ay lagi mogtubag kanang diha lang ana dapita. Ay, ato ginayong una-unaon. Nganong magsige pa man ta ana? Bisan kaming mga pari, ang atong talahurong minahal nga Santo Papa, si Pope Francis, gilubong gahapon. Usa gyud sa ni viral sa tibuok kalibutan kay pagtan-aw sa iyang personal account, ang naa ra gyud niya ni kantidad rag around $100 ang iyang kwarta. Iyang personal nga kwarta ba? Nga kanang matawag na tog iya. Mga $100. Lingi ay mong tupad na pila roy kwarta nimo diha. Lingi ba? Mas dato pa kang Pope Francis. Oh, $100. Pila man na ang kantidad ana i-convert og piso? Nas mga 6,000, 5,000 kapin. Lupig siya nako. Oh. Kadawat man ko akong stipend, allowance atong niaging Bernis. Ya pa sa kong bulsa. Wa man say ni dool na kong madre. Pero tiksan kog madre, wag tang dayon eh. Ay, maluoy mo jud ko ang madre, ambot ngano. Ana na. Sa ato pa di ay ang tinuod nga suod sa Ginoo, di gyud hangol og kwarta, di sad magsigtipig og kwarta. Mo na kamo, kung suod mo sa Ginoo, magsige ra gyud mo palit og slot. Sige ra gyud palit og slot. Kanang way palit-palit og slot, mga suod na siyawa. Oh. Ay yung mo duko-duko di. Father sa doy. Na magiusay mangumpisal na ako, musumbong sa ila bang kalagot ba ako pa naglagot bi ako nimo. Ano man? Yung inon man nimo nga og di mo palit og slot, dili mi malangit. Nako, di din tinuod. Ah, maglalis na no mis kumpisalan. Nako, naa kay kwarta. O lagi pa niya naa man sa tay panginahanglan gud, nganong imo man tang i-curse nakuha ko, nag-curse eh, nagsulti lang ko sa tinuod ba nga kung hangol kay kag kwarta, labi na gyud partig simbahan, di jud ka mo share anang 100 pesos. Nako, siyaro sa no 100 pesos di ka mo share sa usa ka semana o di jud ka ka-share og 100 pesos para sa simbahan nya imo pag yun ang ikasuko nya imo pag yun kung duolon kay kumpisalan ko nimo. Ah, sige, og dinhi tunulin na lang ko. Di man san mo tunol na yawan on yun. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, gi sulti gid dinhi sa Ginoo nga isuwat ni isuwat si Juan, kani si John, mao ning the beloved apostle, mao ni ang nagpapuyo ni Mama Mary human namatay si Jesus. Mao nang ang iyang kasing-kasing, ang iyang hunahuna niabot ngadto sa langit, ngano man kay si Mama Mary nikuyog niya. Si Mama Mary maoy nakatugkad gyud diin gikan si Jesus ug kinsa si Jesus, ang inahan. Mao nang si Juan, ang iyang knowledge lawom kayo. Kung basahon ninyo ang Gospel ni John o kaning Book of Revelation, naghisgot og langit, naghisgot og impierno, kay ngano man na nakat-unan na niya ni Mama Mary. Mao na gipasuwat ni matud pag diri sa Ebanghelyo, daghan kay gibuhat ni Jesus nga wa niya gisuwat. Ang iya lang gisuwat mao kadtong makahatag natog kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi ah? Kana bang motuo tas Ginoo nga siya gid ang manluluwas. Dili ng kwarta, dili ng mga kandidato nato, dili ng atong presidente, dili gani ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, di na mao'y manluluwas. Dili ng imong ginikanan, dili ng imong bana, dili ng imong asawa, dili ng imong employer mo'y manluluwas, dili ng mga drug lord kanang mohatag nimo kwarta, di na mo'y manluluwas. Ang manluluwas ra gyud ang Ginoo. Gilingi imong tupad. Ing na sugod karon, sabat nako, nasugod karon din agyog ko mosalig nimo. Ing na ba? Lisod kayog anha ta mosalig anang imong tupad. Oo. Asa man ta mosalig? Sa Ginoo. Adto ra gyud ta niya. Ayaw anang imong tupad oy. Wa man siguro karong hapon, patay na na. Bitaw. Di di pwede. Pwede. Pope Francis gani, niapil pag Easter Sunday, pagkaugma Lunes, uy, patay naman. Makasya ko eh. Dili na pwedeng kuan. Moingon ta nga mosalig ko nimo kaning nagpasalig-salig nga mga kandidato ug di gina sila suod sa Ginoo, ay pikat ana nila. Wa na sila mahimo eh. Mo na makadiyos, makabayan, makatao gyud unta. Dili makapera, makapangyarihan, maka unsa pa nang uban diha? Sakim sa kapangyarihan, matud pas Tagalog. Mao nang taktako na nato sila, ilhan man na nato, mga palaaway man na. Mao bitang nalipay sad ko karon nga ang eleksyon nato, ang ato oh, eleksyon, ang atong Comelec ni hinay-hinay nag-abli sa suggestion sa mga tao. Sa una man god, ang Comelec iyang gipailan og kaso kadtong lawyer nga niingon expert sa IT, nga IT lawyer pa gyud, CPA pa gyud. Niingon siya nga ayaw lagi na i-connect sa internet ang machine samtang dili pa na maka hatag sa iyang counting anang presintuha, kay i-connect na ninyo sa internet, peligro gina nga ma-hack niya adto didto ma-manipulate ang resulta. Gikiha. Pero karon, thanks be to God, congratulations Comelec, nihatag na sila kamanduan, dili na i-connect ang machine, counting machine sa internet hangtod makaproduce na siya resulta. Praise the Lord. Pakpakan natong Comelec. Salamat kayo. At least man lang sa level sa presinto, klaro nato nga ang imong gibutar mao giihap sa machine. Inig transmit ana, posible na sana nga adtua didto ang adjustment, pero at least ma-verify na sa kandidato. Matrace naman na abtik mo sa gani ato mga watcher sa mga kandidato. At least ba nanay check and balance, kay gakinahanglan tag honest persons to count the votes of Filipinos, dili nang dagdag bawas nya kwarta gyapoy magbuot, mawa tas kamatuoran, mawa ta sa Dios nong kinabuhi. Mo nang ang ato rong nasod ting ubusa. Hinuon murag karong simanaha, madayon man gyud tingali tong tag 20 pesos ang kilos bugas. Kanang andama na ninyong kwarta, pamalit mo og maayo, kay nakahibaw jud ko nga di gid na magdugay. Labing dugay ana nga pamaligya kana tingin usa ka buwan, human ana mawa na na, pahimusli gyud. Pero naara ba sa gipost karon didto social media nga ang ilang napalit kuno tag 29 ang kilo, purti mang bukbuk hinuon dito sud. Pag ukab sa sakob, kamang-kamang mangbukbuk, gipicturan pa gyud na na social media karon. Tag 29 pagani kuno to, unsa ka kunoy mo puyo og tag 20 na? Pero let us give benefit of the doubt kay mga opisyal biya nas gobyerno ang nag-declare ana nga dinhis Visayas na anay tag 20 ang kilo. Murag karong si manaha magsugod, andam na inyo dihang kwarta, ready gyud, grab the opportunity, tag 20. Kadako anang kuan. Nya maapil ganing bukbuk kan ala sa gapil kay. Mao, ayaw sa day kana kadto sang nindot ana.